Ka-smiling ba? Kanindot ba ni mo ng taon nga malipayon, sir? Aw, dagay rason nga kita malipay. Isang gibiyaan ako inatay. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Pero kinahanglan gid ta mag-move on, sir. Naningkamot bitaw ko nga mag-move on, pero siya pa man gyapon nasa kong hunahuna karon. Mahabang usapan ni sir ba? May pang-usapan, pwedeng habaan, pero ang gugma sa ako mubo ra. Unsay na sa iya, nga dili man ni malimtan. Naaman sa iya ang tanan, pero para sa iya, ako ang nagkulang. Hoy, hila kay dira, sir. Wa man ko nihilak, nahubog naman siguro ko sa alak. Unsa man, sir? Tagay pa mo, taani? Bisan kapila pa ta magtagay, pero para sa iya di ni bagay. Di mo bagay kay tao man mo. Tao lagi daw ko, pero akong naong mura daw og chonggo. Napakasakit. Kuya Edi di ay ni. Naipas Kuya Eddie, kay gikantahan. Pero among relasyon duha, gihikawan. Basin wala po kay panahon sa iya ha. Unsaon ako paghatag og panahon nga kada mamisita ko sa iya iya man kong paulion. Grabe man nimo ka drama rong adlaw, sir, oy. Sagdi lang ko magdrama kay pang MMK man akong tirada. Unya, di nimo apilon si Jessica. Aw, pwede pod apilon. Akong gugmang gibiyaan, KMJS na yan. Ay, mali di ay, magpakailanman. Di nataanang magpakailanman. Kay bisan pag saog tambag ni Mel, isaragid iyang tubag, no deal. Basin di ay na ay comeback. Wa na'y comeback. Tungod kay gugma sa ako ni Amba. Oh no! Dapat imo tong gigapos. Di na pwede igapos. Tungod kay gugma sa ako gilutos. Murag nawala man lagi imong smile katong kaganina, sir. Mo smile man tana ko pero nabaraw man ko nimo. Tindog daw, sir. What is that? Hala, kaganina lagi ko nakabantay ba? Naihat sa imong sinina. Tinuod bitaw nga naay heart nga dako, pero heart ray nagdako. Iyang gugma ka nako. Wala na po. Unsa naman imo karon? Na Valentine's Day na ba? Wala na Valentine's Day. Tungod yang gugma sa ako na firing squad na. Pero para sa imo ha, pwede ba mag-celebrate og Valentine's Day? Pwede kayo. Bisag puro kasakit akong natagamtam. Pero pwede man ta mosibog gamay sa single mom. Itaas ang kamot sa mga siyuman.